ang atong mga problema. Hallelujah. You know, action speaks louder than words. Are you with me? Action speaks louder than words. Sometimes, dili ta masay ko, dili mabasa ang atong mga behavior pinaagi sa atong mga spoken words. Sometimes, dili ta mailhan, sometimes, dili ta masabtan, ma-understood, pinaagi lamang sa mga spoken words. But sometimes, masabtan na to ang isa katao, dili lamang diha sa istorya, kundi pinaagi sa iyahang nilihukan. Amen? Labi na ang mga asawa, how kayo mabasa sa lihok sa bana? Tama ba? Amen? Because action speaks louder than words. Mailhan ta pinaagi sa itong mga lihok. Mailhan ta pinaagi sa itong mga gawi. And also sa pagpangalagad sa Ginoo, dili lamang ta masukod pinaagi sa ito ang mga gipangbuhian ng mga pulong para sa ito ang buhi ng Diyos. It's not because we say, I love you, Lord. It's not because we say, Lord, I praise you. Lord, I magnify you. Dili lang diha masukod kung giunsa nato pagmahal ang Ginoo. Ingon pa ang Bible, sa kasulatan nagsulti nga dunay mga tao sa Matthew chapter 15 verse 8 and 9 nga kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinaagi lamang sa ilang mga ngabil. Apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Sanglit sa ilang pagsimba, ilamang gipakadoktrina ang mga kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. So dunay mga simba nga sometimes gikan sba-ba spoken words sulti pero ang kasing-kasing wa didto. Dunay daghang mga panghitabo nga sama ni anang karon sa atong palibot sa daghang katawhan sa tibuok kalibutan nga nagalagad sa Ginoo lips service lamang. And I hope we are not one of them. And I hope you are not one of them. And I hope nga kita nagasimba gyud sa Ginoo dili lang pinaagi mga pulong istorya kun dili nangalagad ta sa Ginoo by heart. I say praise the Lord because action speaks louder than words. Mailahan ang atong paghigugma sa Dios pinaagi sa atong pag-unong sa pag-alagad sa Dios. Muunong bisag unsay may tabo sa palibot, bisag unsay mga kasika sa palibot, bisag unsay giatubang higante na gihapon ta mga kaigsuonan aning kamot sa pagpahimuot sa ato ang usa ka master nga nagtawag sa ato sa kaluwasan, ang atong Ginoong Hesukristo. Because our service itong pag-alagad sa Ginoo, it's not by uttered words alone. It's not by mouth. It's not by words. Ingon pa ang 1 Corinthians, the kingdom of God is not by words, but by the demonstration of His power. Dili lang pinaagi sa ato mga istorya. When we say pinaagi istorya, when we say pinaagi ingon nga, nangalagad ta sa Ginoo, it's not like that. Ang atong mga gawi maoy basihan. Ang atong mga paglihok, ang atong mga nilihukan, ang atong action maoy gibasihan dili lamang sa mga tao kundi apil dito sa babaw. Ingon ang Hebrews chapter 12, gilibutan kitag mabagang panganod sa mga saksi. Dala ganon ta ang lumba nga atong giapilan. Iwaklita ang mga sala nga nagpiit sa paglikos kanato. Kay mao ni ang sabal nga dili ta mulambo sa pag-alagad sa Ginoo. Ang isa nga makapadili nato makapawa sa ato ang kagawasan sa pagsimba sa Ginoo mao ang sala nga nagpiit paglikos kanato.
Every time there is a sin that is going to thwart us, that is going to tie us down, amen, we will become slow in the progress of serving the Lord. Mahina yung ato pag-alagad, pero sa diha nga isog kay tao, yung unta nga dili na ko buhaton ang mga butang di makapahimuot sa Ginoo, kay mawala ang akong kalipay. The joy of the Lord is our strength. So when the joy of the Lord becomes obscure, malabo na sa atong kinabuhi, we will become like a turtle. Hinay ang atong pag-uswag sa pag-alagad sa Diyos. Mauna ang gikinahanglan dili sa pulong lang ta mga lagad sa Ginoo, kung dili pinaagi sa tong gawi. We will make a covenant. Sa una magbuhat og covenant, padugo gani gina sa iyang kamot niya, butang baso ya kini pong isa, pagpadugo usab siya kamot, butang sag baso, butang ang tubig, butangan bino baka juice baka, then ila nang imnon. Doon na nadayon sila, i-covenant na na sila ipakigsaad sa usag-usa. That means, kini nga emblem, kini nga example atong gihimo, mao ni ang tali ni Mognako, nga wa na'y makabulag pa. So kitapod nga mga tao, nga gustong mahimong iya sa Diyos, kinahanglan tag-covenant sa Ginoo. Kinahanglan tag-pakigsaad sa Diyos. Nga mo ingunta, Lord, bisag unsa pa'y mahitabo, dili gyud ko mo atras pag-alagad nimo. Kay dili ni ako apang relihiyon, kundi kaluwasan. Gusto ko maluwas, Lord. Kay kulba kayo, mamatay ko, di ko maluwas, Ginoo. Lain kayo paminaon. Diri gani, di kayo gusto glibakon sa mo't ng maimperno, Ginoo. Muna'y goal na to sa atong kinabuhi. In the book of Matthew, chapter 25, There are 10 virgins nga gihulagway sa Ginoo. This is just a parable, but the impact of this parable is very useful sa isa. So kusa nato. Dunay gihulagway niya nga sa gingharian sa Ginoo, gipakasama kinig na pulo ka mga birhen. Nagdala sa ilang mga lamparahan. Napulo ka birhen. Lalaki, babae, gitawag na sa Bible og birhen. Woman, gentleman, lady, or girl or boy, sa kasulatan gitawag og virgin. Sumatod pa ang lima, buang-buang, ang lima sad, mga buutan. Nya ang mga buang-buang, nagdala sa ilang mga lamparahan, way lana. Ang mga buutan, nagdala sa ilang mga lamparahan, puno sa lana. O kay ang pamanhonon na dugay paman moabot, kining pamanhonon nga gisulti diri mao ang atong Ginoo nga nagsaad nga moabot, nagsaad nga mobalik. Ingon pa ang kasulatan, ang pamanhonon nalangan man. Nya kita ba yung mga tao dili gusto nga langan-langanon? Mas maayo pa kita'y maglangan-langan nga gipaabot kaysa kita'y nagpaabot unya ang atong gipaabot gilang naglangan-langan. Mairita dayon ta. Unya sa pagkakaroon ng estado nato, kita mo'y nagpaabot sa Ginoo. Sige, hantagwali, hapit na may balik ang Ginoo. Pila na takatuig pagpangalagad, wa pa man may balik ang Ginoo. Asa kasya, nalangan guro. Ang lima nga buutan, puno og lana. Ang lima ka mga buang-buang, way lana, napulag, pinabot sa Ginoo. Sa atong sitwasyon nga nagpaabot tas pagbalik sa Ginoo, kinahanglan nga dili masulti, dili makita nga kita daw mga buang-buang nga nagpaabot sa Ginoo nga murag nagsultis nung una-una, murag dugay pa man. Kaya kasagaran ni anang mga naghuna-huna nga murag dugay paguro ang Ginoo, maglaroy-laroy pa na, magbuhat pa ng mga sideline sa kinabuhi. Pero kung maminaw mo na ako, isip inyong pastor, ayaw na mo pagsuroy-suroy. Pagpabilin na mo sa usa ka lugar nga magpaabot sa pamanhonon. Kay kasagaran sa magsuroy-suroy, makapalit yun. Kaya nabitaw sa mall, mag-window shopping, bisag way kwarta, makagigwapo man, suwak naman sa budget. Bisag wala na ibugas balay, mapalit yun.
Pag-uli dito sa balay, wa na'y bugas, pero na'y napalit gikan sa mall. Balik na po ginamos, balik na po kuyap, balik na po talong, balik na po sa mga kinuan, kasagaran sa mga magsuroy-suroy. Mauni ang kahimtang sa Matthew chapter 25, ang mga buang-buang, wailana, so nagsuroy-suroy pag yun. Dapat unta diri kay wa sila ilana, miadto sila sa gasoline station. Ang ilang gibuhat, naglaroy-laroy, nagbuhat ang mga butang na diin, makapahurot sa lana, makapa-exhaust sa ilang kinabuhi. Tudluan ta mo, kung paminaw ninyo wa mo ilana, ayaw na mo paglaag-laag, ayaw na mo paglaroy-laroy, at tumus gasoline station, asa man na dapit pastor. Diri sa simbahan, magpapuno ta sa Holy Ghost. Amen. Ingon pa ang kasulatan, sa dihang nga sila, kining mga, ang pamanhunon, nalangan pas pag-abot, suma pas kasulatan, kaya ang pamanhunon, nadugay mas pag-abot silang tanan, na nagpirat, o nahikatulog, nahikatagpirat na, na, murag na katuo kamay. Will you say praise the Lord? Ang katong mga wailana, nahitagpirat. Kasagarang mahitagpirat. Kasagarang makalimot. Kasagarang mawa sa pasing mga wailana. Kasagarang mawa sa pag-alagad. Mawa sa pag-amadlukon. Katong mga wailana sa kinabuhi. Pero katong nailana, mga igsoon, hallelujah, magpabilin sa pagkabuutan, magpabilin sa pagpaabot, magpabilin sa pagkamahadlukon sa Ginoo, magpabilin, mga igsoon, mga igala, hallelujah, magpaabot, bahalang malangan, basta kay nagpaabot sa Ginoo, hallelujah. Tanaw ni mo, murag langan pa kayong pagbalik sa Ginoo, tanaw ni mo, murag dugay-dugay pagbalik sa Ginoo. Chance na to na, mga igsoon, nga bubuhat ang daghang mga maayo. Let your light so shine before men. Ipakita imong kahayag. Mauni chance na to. Tanaw na to. Dugay pang Ginoo, pastor. Okay, dugay pa. Ayaw ang kangit-git mo ipadanag. Ang ipadanag ang kahayag sa Diyos. Karon kay naitagpirat maning mga kuwang-kuwang onglana, himbalik bitaw ang pamanhunon o namangon silang tanan, dunay singgit, nag-ingon, tanawa ang pamanhunon, panggula o sugatan ninyo siya, o namangon silang tanan, ang mga dalaga o gihikay nila ang ilang mga lamparahan, o ang mga buang-buang miingon sa mga butan, hatagi kami glana, kay nagapalong kining among mga lamparahan. Katong mga way lana, katong mga way kalipay sa pag-alagad, wato'y lana. Nangalagad lagi, pero way kalipay. Action speaks louder than words. When you serve God, mailhan mo kag malipayon ka nga nangalagad sa Ginoo. Malipayo, mailhan ko ka, huwag di ka malipayon nangalagad sa Ginoo. So, kung sa may makalipay sa pag-alagad sa Diyos, abi ni mo, bisan pagpunon ka kwarta, mga lagad ka sa Ginoo, di na may tantong makalipay ni mo. Makasubside lang na sa ato ang kalipay. Murag maka-jack up gamay sa atong kalipay, pero dili na maoy tinuod nga kalipay. Makalipay lang na, yes, correct, gamay lang. Dili yun pure nga kalipay. Kay ang pure nga kalipay, matagamtaman kung naa kay Holy Ghost. Bisag unsay achievement sa kinabuhi, kwarta, mga promotion, mga bisag unsay maabot sa mga negosyo, unya way Holy Ghost, way relationship sa Ginoo, dili kompleto ang kalipay. Pero pag naa kay joy imong relationship, paminaw nimo lami kayo diha sa Ginoo, kay gipasaylutan na nimong sa oh man ina kadag nindot ya, makasasa kay ka tapos iris sa Ginoo imong sa. Pertingin do ta ana asa may malipay yon nga kinabuhi kanang daghag kwarta pero huna-huna niya pag mamatay ko imperno gyud ko ani ba di na katarong katugog tarong pero kitang muna lang
Karena saya po tang panalangin ang mga putas kalipay, murag maka jack up gamay sa atong kalipay, pero dili na maoy tinuod nga kalipay. Makalipay lang na, yes, correct, gamay lang. Dili yun pure nga kalipay. Kay ang pure nga kalipay, matagamtaman kung naang kay Holy Ghost. Bisag unsay achievement sa kinabuhi, kwarta, mga promotion, mga bisag unsay maabot sa mga negosyo, unya, why Holy Ghost, why relationship sa Ginoo, dili kompleto ang kalipay. Pero pag naa kay joy, imong relationship, paminaw nimo, lami kayo diya sa Ginoo, kay gipasaylutan na nimong sa, oh, mani nakadag nindot ya, makasasa kay ka, tapos iris sa Ginoo imong sa, pero tingin doon na, asa may malipay yun nga kinabuhi. Kanang naghagwarta, pero huna-huna niya, pag mamatay ko, imperno yung kuha niya ba? Di na katarong, katugog tarong. Pero kitang muna-muna lang, pero nasayo po tang panalangin ang magbiputas Ginoo. Amen. Bisag muna-muna itong kinabuhi, pero nahuna-huna na to, giuban sa Ginoo, nga itong mga sa, dito sa paglansang sa cross sa Kalbaryo, o niya inibalik sa Ginoo, may ngunta, sige, Ginoo, ready naman po ko. Okay ra? Amen? Amen ba, mga Iksoon? Usbon ako, pagkuhan, sulti, nga wala ta sa goal, mga kaiksoonan, para sa kalibutan. Ang atong goal, nga ugma, damlag, pagbalik sa Ginoo, makaabot po ta, makakabot po ta, makasun po ta, sa gitagana sa Diyos, alang sa atong kaluwasan, mga Iksoon. At imanain mong kaluwasan, amen. At imana, itsik. Woo! Ayaw paghago-hago. Ngangin mong kahago. Why reward? Ayaw himo ang kawang ang tanan. Kundili, himo na to. Nga doon natay reward. Nga maangkon. I-maintain na to. Ang atong integrity sa ato ang pag-worship, pag-alagad sa Ginoo. I-maintain na to, mga kaigsunan. Ang ato ang pagkabot na maluwas tayo nagbalik sa ato ang buhay ng Diyos. Wow, ato palakpakan siya. Mayaon na to siya. Karon ka itong mga kuan, wamaylana na, di nakasood kay ang mga waylana, di man kasood dito mga diri sa kasulatan, di man kasood dito sulod. Ingon siya, ato dito sa punog lana, ang lima kabuang-buang. Ning ingon nga ito sa lima kabirhin nga mga butan. Ingon nga, taga-eramig lana diha. Kay di may kasood kay wamaylana. Ingon po itong mga nailana nga mga butan, di man pwede manghatag og lana, kay kining lana, amo, raman eh. Kanang Holy Ghost, kanang Holy Spirit nga matagamtaman na to, di man na pwedeng mahuwad nga to sa imuhang isig na tao. Kaimo raman na. Ingon pagani ang Pedro, libro sa Pedro, ang mga anghel nga tuwa dito sa babaw, nagtanaw, pirting lipay ang nagsudong sa usa ka taong na Holy Ghostan. Kay sila, mga igsoon, nangandoy nga ma-Holy Ghostan. Huwag mo na sila Holy Ghost na mga spirit, kanang anghel, huwag mo na Holy Ghost. Kita raman ang bubuan o Holy Ghost. Kaysa naging wala na pastor, si Jewel. Kaysa nga Jewel, pastor, katong guhan. Ayaw to ninyo guhan dito mao. Katong Jewel, propita nga Jewel. Nga mingon nga akong ibuo ang akong espiritus tanang unod. Kay ang anghel wa may unod. Di sila makatagamtam sa ato matagamtaman. Limang kapag makatilaw kag Holy Ghost, mga igsuon, mawagot tanan, makaingon ko ka nga, wanay bili ang kuan, wanay bili ang imuhang mga achievements nga mga kalibutanon. Ako pagkatilaw na ko sa Holy Ghost, mga igsoon, ingon ko nga yaan ako akong pag-eskwela, gitawag ko sa Ginoo, hibo kong pastor. Kay kung naa kay Holy Ghost, dili ka matarog bisag mga wa ang mga butang sa imong kinabuhi, kay imo nang naangkon ang isa ka perlas, isa ka bahandi. Ang Ginoo may naghatag og istorya sa sambingay nga dunay usa ka mag-uuma sa diha nga sa iya pag-uma nakakita siya og usa ka nalubong nga bahandi sa pagtanaw, wow, kanindot ining bahandi ah, iyang gitabo ng utro, mi uli sa siyang balay, tanan niyang bahandi, iyang gibaligya og gipalit atong bahandi nga isa na lang, isa na lay bahandi niya, ang ubang bahandi gipamaligya, gipanghatag, nangawag tanga, apil yang iring baboy, wala na. Usa na lang kabahandi ang iyahang nalipayan o maayo, mga iso. Mabuni sa ato,
pag makatagam tamtag Holy Spirit, ma-meet nato si Jesus Christ, ma-inkwintro nato ang tinuod niya joy, malimta na nato, di na ta mag-matter kung unsay naadiha, naadiri, naadito, ang atong lang i-matter, o kung unsay naa sa Ginoo, mauna ang atong batiun. Wow, pagkanindot. Lami agad mga laga sa Ginoo. Perte yung ninduta ambot o kung sa kainaan mo. Basta ako, lami mga laga sa Ginoo. Nindot. Wag yoy. Ikapandi. Kay mga laga ka sa Ginoo lagi. Basta kay mahit lang niya mo, ikay mo sa Ginoo. Perte yung ninduta. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ang imuhang gawi, mo'y imong ipakita. Action speaks louder than words. Kinahanglan nga ikaw magapakita. Kung naaman si Kristus mong kinabuhi, kinahanglan mo'y imong malihok. Dili lang maistorya ko, dili malihok ni mo, mapakita sa mga tao nga si Jesus na ang nadiha sa imong kinabuhi. Ato sa himayaong padako na ito atong buhi nga Dios. Mauna nga ato siyang padakoon sa itong kinabuhi. I-magnify na ito. Permintin na ito. I-magnify ang Ginoo sa itong kinabuhi. Siya mo i-permintin na ito. Padakoon. Mauna ang kada istorya na ito. Mingon yung taghimaya sa Ginoo. Iuli na ito tanan sa Ginoo. Siya mo'y atong panon. Siya mo'y ato ang, siya mo'y atong pasanginlan perminte. Nabot na ko ni tungod sa Ginoo. Naingunani ko tungod sa Ginoo. Ginoo yung tanan. Ginoo yung tanan. Atong himayaon. Atong madayeg. Ang atong mahatag sa mga tao. Tungod sa Ginoo, naingon inime, lami ang among pamilya tungod sa atong buhi nga Dios. Wow, hallelujah. Palakpakan na to, mga isaw na itong Ginoo. Amen. And then people will say, kana sila sa una ba? Ingon ini na, pero karon ani na. Mausab ang atong mga, mausab ang atong reputation. Pag when we will say reputation, it involves name. Amen. Amo yung tag-reputasyon, ngan ang gisguta ni Ana. Everybody say praise the Lord. So, pag imong reputation sa una, lain, pag naanak ka sa Ginoo, mausab na ang imong reputation. Like Mary Magdalene. Si Mary Magdalene, grabe gito ang iyang sa. Ingon pa sa kasulatan, pitugod ka espiritu ang naan niya. Espiritu sa demonyo. So, di gud. Kuya, huwag yun kayo. Pero sa dihang miduol siya sa Ginoo, abi ninyo, huwag manggoy sa nga makapabulag na to sa Ginoo. Basta willing lang kang miduol sa Ginoo. Di po ingon nga, nagplano kag buhat og sa karon, o yung mga ikagpasaylo ugma, pagkasunod ugma, ipasaylo na po ka. Amen? Dili manginong, dili ingon ana, pag-alagad sa Dios, naghabi ang mga Kristuhanon sa mga lagad o maayo, pagkauman, nagplano ko atong sa atong kuan anang gutlua nya nangayog pasaylo sa siya pagkasunod ugma nya pagkasunod ugma daw sa waay lang dili siguro ingon ana no. Amen. Kay buhatan tamog sa abe akong makasa ko nimo pagkaugma moduol ko nimo pasaylo ako sa kung sa ha nya pagkasunod ugma tarong na dayo nang atong relasyon di ba murag mag-inobserbahan na ipata. Tama ba akong kuan, sulti? Mag-obserbahan na iba tao. Di ba, na-utro na biyagyo ka, di na biyagyo ka, di na bakahagyo ko ni mo pasakitan. Inguna na, siguro sa Ginoo. So, mauna nga, mag-careful tas tong kinabuhi, kay every sin that we are about to commit, it takes time for you to be whole again. Amen? Apo na sa magtiayon, pag makasaang bana, di mo na ditso mauli, ditso ang trust. It takes time. Hanabi itong mga samad na to. Bisag unsa pa yung mga advertise sa butika, mo ingon nga, kining atambal, isa lang kapahid sa imong samad, mabalik o kapilot imong samad. Dili oy, naagod siya eh. Process. Everybody say amen. Nai-process ba? O niya, pagkaayon na po na ng samara, dili na naingon nga, wag yoy piklat na nay piklat. Maupod sa tong kinabuhi pagalaga dato sa Ginoo, pag sige taghimo og sala, sige taghimo og sayop, piklat piklat kagirun ng tanaw sa Ginoo sa tuwa. Kung datoon ang Ginoo mo ingon allergic ka.
Pag Bisaya ang Ginoo, kagiron ka. May lang in a way nga ang Dios datuon. Kaya may ingog, allergic lang ka. Okay, murag compliment ra kay paminaon. Uroy og Binisaya, di ko ganahan nimo kay kagiron kang dako. Let's say praise the Lord. So, mahimo dili na to mantsa-mantsahan ang ato ang pag-alagad sa Ginoo. Ingon pang Bible sa Revelation chapter 22, bulahan silang nanaglabag kanunay sa ilang mga bisti. Wow, pagkanindot. So every now and then, ang buot po di pasabot, ana, ang umana na magkuhan, pwede makasa kay labahan raman. Pwede makasa kay labahan raman. Dili ba na ingon ana ang pagpasabot niya? It means, nga imong una-una, aware na dili ka mamansahan. Kay ingon pa dito sa Epeso, nga ang Diyos, amen, we are the glorious church to be presented in the throne in front of God, blameless without spot, walay buling, walay kunot, walay mansa. Mas istrikto ang langit kontra sa kalibutan. Everybody say amen. So usay mga tabang ana, unsay alibyo ana pastor? Ang alibyo ra gyud kanunayon lagyod nato ibutang sa to ang kasing-kasing gunahuna nga permente Ginoo moy padako nato sa tong kinabuhi. Mao ra guna. Maghunahuna ra gyud ta kanunay. At exercise ra gyud. Kaya warba tamhana dana. Pag-alaga nato sa Ginoo, dito magkaitag bangon ala, kanang bag-o pa ta nang alangad. Bangon ra ta dito. Watay ampo-ampo magari. Oy, warba ganita. Kung siya pa mahawron ha, at isa, magkapis ako. Kapi mo'y guna-una, guna-una. Pero kung gusto kang panalangin ang kagtaman sa Ginoo, Ginoo una ha. Nigmatanin mo sa buntag, mag-unaw ka, Lord, tabangin ko, Lord, nga di ko kasa karong adlawa. Tabangin ko, Lord, nga kung una-una, sukur ba kayo sa kumbana, sukur ba kayo sa kusilingan, sukur ba kayo nini, tabangin ko, Lord, bing ha, di ko kabuhik, istorya nga sakit. It is a mind-controlling. Ang perminti Ginoo imong unahunaon, perminti Ginoo hantun, ma-exercise nimo imong faith, ma-exercise nimo ang imuhang kinabuhi, mapadako nimo ang imuhang gugma sa Dios. Mapadako nimo ang imong fear of the Lord. Mabutang ang braso. Eh, makadaog na dayon ka. Bisag kung sa sulti sa imong mga silingan, sa imong mga isig katao, madaog na dayon nimo kay nga naman, naamang kay exercising of your faith. Dili lalim. Kiniwa tayong mga kusog. Di tayong takadaog sa mga gubat. Kaya kining ato ang gubat, di raba ni pinusilay. Wrestling, raba gyoy, gihulagway ani. Ang Ephesians chapter 6, for we wrestle not against blood, flesh and blood, but against principalities. So wrestling yun eh. Wrestling. May itong pinusilay, kaya bisagwa kay braso, ignore naman mo, bang, ego ka. Bang, igo. Nga di man eh, ang war na itong diapilan, di man pinusilay, di po't pininsingay. Wrestling man. Nanginahanglag kusog. Apil daw wrestling ba, wakay brasol. Brasol ba? Braso muscle. Ingnon na ka sa imong kaway. Tumba na yung kagihuyo pra. Sa pag-alagad sa Ginoo, padako na ito mga braso. Exercise your faith. Exercise every waking up early in the morning. Una-una, Lord Jesus, Lord, i-arrange taon niya kung una-unang pagbati, Lord, kay Borgoa niyo na maokaroon suko ko kahapon. Unta karon di na. Hallelujah. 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 Lord, karo pagmatan ako, Ginoo, dapat natin, anak, mas mayog yun kada buntag na atay pag-ampo. Mas mayog yun kada mata na to sa buntag. Ginawa sa tarong ay sa paghunahuna og lain, ay sa paghunahuna og sudan, ay sa paghunahuna og kapi, ay sa paghunahuna og tsaa, ay sa paghunahuna og ginansya, ay sa paghunahuna og trabaho, ay sa paghunahuna og mulakaw ka, ay sa stop sa, hunaw sa, ay sa bangon, hunahuna sa Lord. Kaya rin sa kunahuna. Imong presensya mo ay ako mabatyagan. Hangtod sa pagsalop sa adlaw, ikaw lang, Lord, in Jesus' name. Exercise. Amen? Exercise.
sisigwang. Asa man magsugod ang habit? Ang habit magsugod kung imong sugdan pirminti na. Sugdan nga pirminti na ba? So ihabit nato na ang habit mahimo na.